Panginoon. Umawit ng kagalakan at tugtugin ng gitara at ang kaaya-ayang lira. Ipanin niyo ang trompeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni San Pio Pietrelcina, usa ka pari. Natawo ni siya sa mga tuig 1887, nya namatay po ni siya sa tuig mga 1968. 1968 ba to? Mga or 78, murag 1978, mga 81 man siguro ni siya years old. 82 ba to? Ngayon, no? Basta dinhin na ni siya sa atong modern times. O usa kini siya ka mystic, usa ka confessor, very holy person. Usa ka Franciscan, unya nagpuyo sa kinabuhi na maalagaron ug balaan. Uban kaniya atong iampo nga ang kalibutan maningkamot unta sa pagbalaan sa kinabuhi, kay mao ni ang tinuod nga makatabang pagsulbad sa atong mga panginahanglan, lawas o kalag. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagpadayon og tabang nato dinhi sa atong parokya, pinaagis pagpamalit ani mga slots, ato sang iampo nga mahimo untang balaan ang ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagtawag kang San Pio aron mangita sa imong gingharian dinhi niining kalibutan, pinaagi sa kinabuhi sa hingpit nga paghigugma, itugot nga linig-on sa iyang pangaliya, sa malipayong kasing-kasing maglakat kami sa dalan sa paghigugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga panultihon. Buhata ang maayo sa nagkinahanglan niini, kutob sa imong mahimo. Ayaw pahulata sa sunod adlaw ang imong isigkataw, kun mahimo mo ang pagtabang kaniya karon. Ayaw paglaraw, bisag unsa nga makadaot sa imong isigkataw, kay silingan kamo og misalig siya kanimo. Ayaw pakiglalis sa walay maayong katarungan, o kung wala siya makahimo kanimog dautan. Ayaw kasinahi ang bangis nga mga tao, ni awata ang ilang gibuhat, kay kasilagan sa Ginoo ang magbuhat og dautan.
apan ang mga matarong iyang saligan. Tungluhon sa Ginoo ang panimalay sa daotang tao, apan panalangina niya ang panimalay sa mga matarong. Wala siya magkinahanglan sa mga taong hambugiro, apan kaluy-an niya ang mga mapaubsano. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang maghimo sa katarungan, magpuyo sa balaang bukid sa Ginoo. Ang maghimo sa katarungan, magpuyo sa balaang bukid sa Ginoo. Siya nga nagalakaw, nga walay sala, ug nagabuhat sa matarong, nga nagahuna-huna sa kamatuoran, diha sa iyang kasing-kasing, ug wala magsultig libak sa iyang dila. Ang maghimo sa katarungan, magpuyo sa balaang bukid sa Ginoo. Singa nga wala magdagmal sa iyang isig kataw, ni magpasakingil batok sa iyang silingan. Pinaagi kaniya ang sad-an gitamay, samtang nagapasidungog siya kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang maghimo sa katarungan, magpuyo sa balaang bukid sa Ginoo. Siya nga wala magpatanto og hilabihan sa iyang sapi, ug wala mo dawat og suborno batok sa walay sala. Siya nga magabuhat ni ining mga butanga, dili gayud masamok. Ang maghimo sa katarungan, magpuyo sa balaang bukid sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaigod ng Diyos, hallelujah. Pagdaigod ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan o ibutang ilalom sa katri, kundili iya hinoong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang mosulod sa balay. Kay ang tanan nga gitaguan mabutiag, ug ang tanan nga gililong madayag. Busa, pagmatngon kamo sa inyong pagpamati, kay kadtong aduna hatagan pagdugang, apan ang walay iya
kuhaan bisan pagani sa jutay nga iyang giisip nga iyaha. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung mapunder na ang suga, unsay inyong buhaton? Unsay buhaton og mapunder na ang suga, tangtangon og ilisan. Nyag din agin madag repair, di na madag charge, ilabay kay di na musiga. Matod pa ni Kristo, kung magdagko tag suga, ibutang gyud sa tungtunganan, dili taguan. Unsa may pasabot ani, mao ni siya ang atong nadawat nga mga maayo gikan sa Ginoo, mga kanang mga virtues, mga grasya nga makaayo sa tao. In short, ang maayo nga buhat, ang maayo nga butang ato ginang ipaambit ngadto sa uban, kay mao na siya'y kahayag, mao na siya'y maghatag og kadasig, maghatag og giya, maghatag og kalig-on og kalambuan sa atong isigkataw. Mao na diri sa atong unang pagbasa si San Pablo, dili ang basahon sa panultihon, Proverbs, niingon gyud, buhata ang maayo sa nagkinahanglan niini, kutob sa imong mahimo. Pagkanindota og mao na ni puy-an natong tanan, labi na gyud kanatong mga nagda og mga katilingban, simbahan o gobyerno. Ayaw pahulata sa sunod adlaw ang imong isigkatawo kon mahimo mo ang pagtabang kaniya karon. Ayaw unya-unya nya ayaw paglaraw bisag unsa nga makadaot sa imong isigkatawo, kay silingan kamo ug misalig siya kanimo. Ayaw pakiglalis sa walay maayong katarungan. May magita manabi, no? Nadaghan maginato may manabi, pero lalis gani mo hisgutan, wa gid nay sangkuan nga maayo, basta lalis. Og kun wala siya makahimo kanimo, mo na, no? Ayaw kasinahi ang bangis nga tao, ni awata ang iyang gibuhat, kay kasilagan sa Ginoo ang magbuhat og dautan, apan ang mga matarong iyang saligan. Usahay tungod sa atong kahiubos aning mga dautan, labi nagmulambo ang ilang kinabuhi tungod anang ilang pagpanikas, tungod anang ilang pagpangurakot, tungod anang ilang kadaw. Moingon sad ta nga, puslan man, himo sa tagato. Ato mga silingan, kusog ay mo parking anang karsada, dili gyud kwaon ilang sakyanan, lisod kayo iagi kay ang public road, barangay road, provincial road, parkingan. Kita sang nagtanaw, wa man na sila badlunga, parking sa tagato din eh. Wa man na sila badlungang nangural des ilang agianan, mangural sa ta, sila ray kamao. Kana nasina nata sa buhat nga dautan. Ang nindot gidi ay maghimo gid ta og maayo. Kay nga naman, sa sige na tong hatag aning atong kaayo, mauna na siya ang suga nga atong na padanag sa uban. Nya kay may mantang mo padanag, dugangan sa Ginoo ang atong kahayag. Mag-anam gitag kahayag, primero tingali, naara ka sa imong balay, hangtod, himoo na ka nga instrumento para maghatag og kaayo sa imong silingan. Dihara tingali nas inyong purok or sityo, hangtod nahimo na kang maayog binuhatan, nahimo na kang leader sa barangay, hangtod mahimo na kang leader sa munisipyo, hangtod mahimo na kang leader tingali sa may sunod, probinsya. Unya may medyo ka mo leader, basig mahimo kang leader sa nasyonal. Nga naman kay maayo kag kahayag. Lahi sa nang
maabot kag nasyonal nga posisyon or provincial or municipal nga ikaw ra gyud tungod sa imong pagkabakakon, sa imong pagkamanipulative, sa imong tawag nato kaisog nga daghan kay kag kontra niya pamusbon ang resulta sa eleksyon haron lang yun makatungtong sa gahom. Kontra nas Ginoo, matod pa diri ayaw gid na kasinahi kay kasilagan sa Ginoo ang magbuhat og dautan. Si Padre Pio natong gipistahan karon, nagtago ra ni siya isip monk. Tuwa ra ni sod sa monasteryo kasagaran. Nya hilom siya, naghigugma sa kaning santos nga Eucharistia, nahigugma sa pagpakumpisal, nahigugma sa paghatag og mga tambag ngadtos mga taong muduol kaniya. Sa hinay-hinay nag-anam gyud ka danag ang iyang kahayag nga may kay siyang mutambag, may kay siyang mudahatag og counsel, may kay mo pakumpisal, ma-feel gyud ang iyang gugma, tabang pangadtos uban sa nanginahanglan, tukod pa ni siya dako kayong hospital para sa mga masakiton, nisikat siya maayo. Dili tungod kay naningkamot siya, kung dili tungod kay gipadanag sa Ginoo ang iyang kahayag. Mao sa nahitabo sa mga santos, kag sige ra gid sila concentrate og buhat og maayo subay sa gustos Ginoo. Nya ang resulta, gigamit sila sa Ginoo sa pagpasabwag sa maong kahayag sa tibuok kalibutan. Mao ni ang atong misyon. Matod pa ni Kristo, ipadanag yod ang inyong kahayag. Nya mo na ingon siya, kadtong adunay iya hatagan pagdaghan. Pasabot, kung magsigitag paambit sa maayo nga atong nadawat, daghan pang kaayuhan mo abot nato. Nabitay ka sigig palit og slat nato diri, daghan man jud kay ni sila, daghan na sa kay kog testimonya nga nadawat. Karong bag-o na nasa laing pamilya nga niingon, ako pader, sige jud kog paminaw nimo. Primero ato, kanang ako mga anak, gubot kay pader, among pamilya gubot kay tanan. Sige jud kog paminaw nya tagsa-tagsa ang ako sa daing anak, naniid sa daing ako nga magsige ra jud kog paminaw nimo. Nakat-on na sa siyang paminaw nya pagkasunod ko nung usa ka higayon ni duol ko no niya. Samtang iya ko nung gilarot-larotag jutay iyang kilay, ni duol ko nung iyang anak, usas iyang mga anak, nga wagi siya magtuo nga naminaw ba dito suwali nako. Ningon ko no, oy mami, ingon ba yes Padersiano, ayaw na ibutay imong kilay. Ingon siya, uy salamat kayo, naminaw day ka. Ay minaw ra manggod ko nimo god diha, magsige magkagpaminaw ng Padersiano. Nakabati rasad hangtod nga sila ng tanan nagsigig paminaw. Matod pa niya, pagkamalinawon sa among pagpuyo karon pader, wa na gyud ang akong mga anak nga kaniadto mga tapulan kaayo, karon kugihana nga ako mga anak sa una nga di gyud mo simba, karon mo simba na, nga wa na gid namo pugsa. Nako pagkanindot nga mga impact, dili ni tungod nako, tungod ni sa gipaambit nako nga pulong sa Ginoo. Mao sa nagibuhat sa ato mga ebanghelista, gibuhat sa ato mga propeta nga nagsunod sa Ginoo, ang nagpalampos sa ilang buhat mao ang tag-iya sa kahayag nga mao gyud ang tinuod nga kahayag. Apan ang suga nga maoy agianan sa kahayag, kinahanglan mo paambit gyud ni ana, dili mutago sa ilawom atong ipaambit. Muna pamalit pa mog slots, padayon mog palit og slots atong SBF dag para ni sa atong kumbinto, napaydaghan kayong available slots. Di lang sa ko maka-update karon. Og ang atong CTUMM para sa pagpanghatag na tugbugas karong umaabot buwan sa Oktubre og sa pagpanghimog balay sugod sa buwan sa Nobyembre. Padayuna na ninyo. Tag 100 pesos ra gid ni ang CTUMM. Pero pagkadako nag-impact niini alang sa atong mga nanginahanglan. Matod pang San Pablo, buhatag yun ang maayo ngadtos nanginahanglan kutob sa inyong mahimo.
Di ta mo limit, no? Di ta mo limit hangtod kanus ata magsigig palit og slots, hangtod kanus ata magsigig tabang sa atong isig katawo. Aron sad ang Ginoo muhatag yod sa tanan nga iya sang gustong ihatag kanato. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios nga atong amahan, pinaagi sa pangama ni San Pio, moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang katawhan sa Dios mahisama sa dakong kahayag, nga musanag diha sa kangitngit pinaagi sa ilang mga kahago sa pagtukod ug mas makiangayon nga katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran magdalag lamdag sa paglaom ngadto kanila nga nagantos pinaagi sa paghatag og hustisya ngadto sa mga dinaog-daog ug dignidad ngadto sa matag tawo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga ginikanan mahimong sama sa kahayag, ibabaw sa bukid nga naggiya sa ilang mga anak ngadto sa gugma sa Dios, pinaagi sa ilang paagi sa pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton ug mga nawad-ag paglaom makadiskubre sa kahayag ni Kristo diha sa ilang mga giantos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga matuohon nga mitaliwan na makadawat sa kahayag nga walay pagkapalong sa kalipay ug sa pahulayng dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Dios among amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo nga kanimo sa gugma ug pagtuo sa pangama ni San Pio, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo kining among mga gasa, timaan sa munduma sa gupa o santusan. Kining panog, kining bino, ginaman sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, mga samo, mga liya, ihatag na kanamo, ulang itong amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Madawat unta
nimo nangamuyo kami Ginoo ang mga gasa sa among pag-alagad nga among gihalad sa imong altar alang sa handumanan ni San Pio. Itugot nga human mabuntog ang mga kakulangan nga yutan-on mahimo kaming mga adunahan sa bahandi nga mao ikaw lamang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Pio, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi, imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadaig kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria,
ang inahan nga ulay sa Dios uban kang San Jose ang iyang putli nga bana uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta, paingon sa langit. Ang kalan mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalanan. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. Pinaagi sa gahom na ining sakramento nangamuyo kami Ginoo tungod sa panigingnan ni San Pio nga maaga kami kanunay nganha sa imong gugma, hingpita hangtod sa pag-abot kang Kristo Jesus ang maayong buhat nga imong gisugdan dinhi kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kabalaan sa kinabuhi. Nya mahimo ra ni nato kun maghimo gitag maayo ngadto sa atong isigkatawo nga way limit wa say sukod sa gidaghanon o gidakon. Atong pasalamatan ang wa say limit nga paghatag nan hinato og suporta sa mga namalit og mga slots. Ang atong SBF dag tag 500 pesos padayono nato nig palit para nis kumbinto ug ang atong CTU para nis pagpanghatag natog bugas o pagtukod og mga balay para sa mga kabus kay natong mga kaigsuunan tag 100 pesos raning atong CTU atong padayonon ang pagpalit niini. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, o Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahan.